Home nga naay grasya nga mo abot, guys. Diya? Ay, na lagi paghilak og naay gubat. Grasya ka na di. Malipoy. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon, naatay na dawat nga blessings atong ipamalit niya dadon nato dito ila ni tata. Unya naapoy gi-budget ni ma'am para pang gasolina ato ni daan ni hatag ni Riri ang panggasolina nakuha na nako daan ang kwarta narari pang gasolina daw na siya. Thank you, ma'am. 300. Diya ma'am nakuha, gipakuha na ko daan ang kwarta then kay nag-edit pa man lagi ko nya mag-upload pa unta daw bi kay nag-brown ang muta tagya nag-brown out man. Nag-brown out man maong mga to na lang mi kay magpalod na lang siguro ko dayon mag-upload mag-upload kay nag-brown out man. Nya ako nang pamaliton ang akong dalhon dito ila ni tata ug daghang kay salamat ma'am sa blessings nga imong gi-share sa amo ang pamilya amping ka kanunay diha ug ang Ginoo nay magabalo sa imong kamaayo ug karon manugbong nami ug karon sige na lang ta og manugbong nami ay nag-uwan man gud diri guys daot ang tempo maong kuan nya diya na sila ni Janice nakauli na Pampers. Alin na din? Hi. Mama, guro na sa'yo ng pampers. Tulong. Ayaw panguhit ding kay dara ka. Ay hilak kay di ka na ko ubanon. Bye-bye. Bye-bye. Mga to na may sabayan guys. Back up ko ha guys. Bye. Ay, sa diha guys. Ito yung suka nga kuan. 1 gallon gapon nga suka. Dato puti ang suka or silver swan? Ada to puti lang gapon. Ani? Oh. Bro, sleeping. Sa Yellow Brown. Dua minggu. Ini tak cepat. Ini tak cepat. 2 kilo win. 2 asin. Baik barin 2. Baik bar 2. Oh, sige balik 100 nga tamban. Abangos din balik 150. Oh, ina na dito ah. Ang itlog na ito lahat ito. Mahal na. Balik 150 lang dahil nga bangos. Lalang gamay-gamay. Oh. Boleh 100 lang ni? 150 lang ni? Pila dus? Sige ka na lang. Ada. Dos benching ko. 325. Apil lang. Ang buwan tamban, dili mo bayaran ako. Ambil na lang na siya langga de. Tagalan din gaya na lang ko 50 daan. Taga dito sa 1,000. Sakto. Naman. Kadang-kadang ba ito daan? Dugangan ako ahos isa de. Wala di among kwarta man. Kana daw.
Salamat. Oh, sige kanina lang para dagan kay sulod oh. Magtapos pa sa bulad guys. Hindi magkuha ng bata na naman. Berarti sa mga garong-garong na. Ang ba't pag gagang? Kasi may utol na kala, kanutulan naman na. Nakakita lagi. 160 tanan ba? Ay, kapay nahulog talaga. Oo, nahulog. Diyan na nakapamalit nami unya ang wala pa namo napalit kuan na lang hani ang itlog o tiil sa manok ug pan. So nagpalit pa mi sa ikubag kay para mausa ni siya tanan sa ikubag. Sulod nag-usa ra na. Ayaw na. Diba po na piluin ito? Muna ako, bali 100. Ano itong paliton guys? Munay. Nayag ko. 295. Dara, ako na 5. Nya diyan na guys, nakapamalit namin, napalit na nako tanan, di ay pan, ng itlog. So magadto na dahin mi. Dito na ta mag-video inig-abot sa balay. Diyan namin danhip sa kuan guys, sa ilan ni tata, paingon ila tata nya kay di naman makasulod dito ang motor kay danlog. So dito amo na ning bitbiton kana na ko tibe. Kani imong tre kay bukas niya. Magsigiya na migbitbit sa among mga dala. Nga di akor asang agianan di akor. Eh wala ba ko katuodan ni sa agianan kor. Laag. Doon na lang ta guys. Doon na lang ta nag-abot hapit. Di ana ta ila ni tata guys. Dan ni Mr. Gingayan. Dawa ta sa Ala, oy. Saan niya? di butang sa diha. Okay. Okay, yung kadaog. Hinay princess kaya hindi ka maglagap. Saka princess. Please. MJ, Saka mas mansion. sorry gid si Dani. Kaada God bless. Ingon si. Saka naman, nanay mo nang ginamusan ko ng presko na pag ganyan. Mamalilinda ni. Ingon man. Unsa ko ni gusto.
Fried chicken nga. Hala na sila nang ka guys. Sudan. Nagsubas kami sa tamban. Kalami. Kalami. Check out ko. Apa kalis nga gue puti ilong. Ay, dapat Bukad. Bukad. Magbukad. Ah, manapit na gunong. Dah. Dan na tangke. Dili. Ang tangke dito. Adiha tangke. Tangke lagi hindi asal niya. Dito batuta mo ito na. Oh, betul tak. Anda na sa nangka. Tangke. Tangke na diha. Dito yung parking motor. Ang banyo ada pa. Kalisog sa... Nabre ban niyo. Tangke man to ito. Napag batuta. Security guard na likod. San Pedro ba karon ore mo nangaligo ite? Amo mo nang ligo deh. Ligo na banyo. Nya may blessings nga dala kwasa na imong nangka deh. Giga ni ma'am. Yang gipaabot din sa imo ha. Na uli. Butang mo daniling ang baling. Ni ma'am. Ni ma'am. Oh, ma'am. Kwasa nang nangka kur. Sa blessing ma'am. Ma'am ra. Ma'am ra kay di na siya pa-mention. Kauna. Di ana mi diri ma'am. Dala na namo ang imuhang gipapalit para din hinila ni tata. Ato sa nigrapuhan ilahang mga lamisa. Sige ti, habo ate. Habo akur. Aw, pahuway sa. Siya isa pa. Gihangos mo kayo na nga nagbaklay. Di mo ba si MJ? Unsa na niyo dala? Sa taplato di. Kanang ko ano. Dili nga na subidahon ha. Pagpida. Dili subidahon pero bukad ba ang ilong. Sa ilong. Diya ma'am ang isda nga tamban ug isda pod nga bangos. Isa ni ka kilo ang tamban, kaning bangos hapit na siya mag isa ka kilo gamay na lay kuwang. Nya ang toyo wala may dato puti nga toyo. Muning silver swan among napalit kay nahukdan sila sa dato puti na lumi na siya sa pagkarga sa motor. Oo nya na po ang suka dato puti ang suka. Nya di apoy miki nga duha ka 1/4 na siya. Itlog po dahil isa ka 3. Nya di apoy pa nga balig 100. Ang brown sugar nga kana ang isa ka kilo. Si Princess tabangan ko Princess paghabua o si Princess naghabua. Dayon ang kape dayon nga 25 grams upat ni siya ka buok. Duha ka bitsin Magugot nga na 100 grams. Pag ayo pag ginunit kay Dayon Lucky 7 dayon. Oh, Lucky 7 upat ka Lucky 7. ay sentral puti. Asin dayon isa ka kilo. 2 kilo naman. Aw duha ka kilo day. Isa ni ka kilo ang kaning isa ka putos. Dayon kanang isa. Ay ginutad nga tide. Tide po dayon nga duha ka long bar. Gipang putol-putol na ni siya kay mga bali man ni siya og kuan kana ang dili kuanon mo nang gi tunga-tunga na lang na siya daan. Nya di apod ang isa ka kilo nga tiil sa manok. Mana na si Apil. O ano na apel kay nag-harvest man po kog tangkong guys. Dadaan po nako siya tangkong diri di ay duha ka kilo nga uwil. Dara ma'am duha ni siya ka kilo nga uwil. Lataan kamat. Kani kamatis. Abriha sa Koreana kay aron makita. Ni siya kamatis, bombay ug ahos. O diha ra na te ibutang te. Kay napay habwaon. Di masigo sa lamisa bay. Nya, di apoy ampalaya, isa ka kilo nga ampalaya, isa pod ka kilo nga talong. Mora ni tanan da. Nga may bulad. Aw napadi ay dadto di bulad di ay. Oh, di da na te. Nya, di apoy bulad nga isa ka kilo kasig ni siya nga bulad. Kani akong gipili nga bulad kay ang isa ka kilo daghan. O kasig. O di ana ma'am napalit na nako tanan og di ana po dinhi sa balay ni tata ang akong napalit. Dia isda nga tamban, bangos, pan nga balig 100, isa ka 3 nga itlog, isa ka kilo nga asukar, upat ka buok nga Nescafe kay tag 25 man ang isa. Bitsin dayon duha ka 100 grams, isa ka kilo nga tiil, isa ka kilo nga buwad, duha ni siya ka kilo nga uwil, dayon duha po ni siya ka long bar nga Tide.
Nya na ay ahos, na ay bitsin, bitsin. Karon na ka na diya ma. Na ay kamatis, bombay og ahos. Oh. Nya di apoy tinapa nga laki 7 na ay Mickey, asin nga 2 ka kilo, toyo ug suka. Suka, toyo ug suka. Sa man gyud ma. Toyo, suka. Ampalaya dayon og talong. Iplastar. O di si tata, di ata gihatag na ni ma'am, iyang gipapalit daan sa kuha dayon iyang gipa ato diri sa imuha. Inom ba te? Salamat, ma'am. Te. Igilak. Igilak manung ka nga. Blessing ka na. Daghan daw salamat daw kuno ma'am ingon si tata na siya kay natulog-tulog ba ni siya kay Domingo ba karon unya wa say trabaho na naay grasya nga naabot mao magpasalamat ta sa naghatag na to grasya karon nga adlaw. Sa tanan-tanan nga naghatag na mog blessings daghang kayong salamat. Dako na lagi kag tiyanta naburos ka? Wala, bula. Dili. Bisay. Design na rin. Kada na kay pangilan. Unsa na, Jing? Uy, dito na po sa. Salamat kayo, ma'am, sa imong gihatag sa amo, ah. Nakurat ko. Huwag ko magdahom. Siya magdahom nga naay grasya nga moabot, guys. Unsa? Ya betag kagubat. Ay, na lagi paghilak og naay gubat. Grasya ka na di. Malipoy. Aya na paghilak kung naay gubat. Tarong ba ko ro, sige ta ipo. Kaya po natin na. Nya kaganiha guys, kay nang harvest man ko sa akong tangkong, oy, nang harvest akong tangkong ha. Away farm si mama. Oh. Dapat ikaw farmer. Yang akong gisalad kag among gisudan kaganiha nagsalad rami sa kana ang tanang 5 fingers. Mao nang ang kato akong giharvest gihatag nako dito ni Angging og ni. Gidala po nako dinhi ni tata kay naa man ko'y plano nga mag-anhi dinhi. Di mo na tanong nito, O ako nang tanom kanang tangkay ay nag-apila daw itisok na dasa mong kilid-kilid ka para magdaghan na. So dali ra bisip ka kon mama. Dali ra siya Dali siya. siya nga tangkong do ka dali ra siya tukuan ba? Yung kabuhi. Ami ba mama ra lang. sige rin nasa kanang kuan, kanang mala. Mala man na siya. Sa mala, nangatang kuan. Mala man na siya di man na siya tubig. Big bikin tanong dun mga tangkong. Tambok pa ni Koreana. Okay. Ka panan tol-tolan nagdismis ah. Nay nangka guys. Oh. Man dapit nga nangka. Sa ta. Dalo na to ni ma. Abi ko mga Dalo na to na kay Magamit mo gid nato ni pagkuan. pamalit pa ta karon. Pamalit pa mata. Abi ko pangaligo sila inse. Ay kamo. Abi ko pangaligo. Pangaligo sa. Kuan man na. Hoy magkuan man niya mag night swimming. Ama dapit. Ito sa mo swimming pool. Uy, nana ba yung swimming pool? Kalong sa mo swimming pool? Na dito sa katong kaliguan, nandun sa banyo. Napagin sa gawas, katong banyo. Swimming pool. Butahan na to ganang asin ko kay para Ayaw na. di na to butahan asin da. Ay, kuluran ako. Butahan na to suga, katong suga katong tita bitaw nga atong iyang gibawi sa iyang kasal. Sito-sito na yan. Sito na yun. Paliban na yan. Ay mo sito amo red horse. Ato dili tito may makamaka dito ti. Ano na? Swimming na. Yun. Ay mo to may. Makasalong-salong kita kahat. Init sa tensis tubig. Puno mo to karon. Tagas apa nga sa kung tata sa kape kay. Mura man ko gigutom mga bakla ah. Panito sa ta. Ilit na ilis kung ginaon. Kaon na nga tamban yung sinugba. May tamba na ilog ba? May ulko na Nga sinugbang tamban. Nga mo Unay-un-un. kaon karon. Kuyaw na gid na. Mamalilit. Agahaman day ka hala pagkawaw sa iyang katre ni kuan oy MJ oy. Pagkanay sa iyang tibol oy hulaman ako na be. Hindi. Ewan ako bag de. Nay mo ba? Kanay mong tibol akong hulaman. Nice kay mong tibol. Hasta imong bangko. Asa imong bag de? Aha de. Labuje.
Kurumi kayo. Kurumi lang po. Kurumi kayo. May magisa dayag higdaan na ni guys. Okay. Ayang katring nga kawayan kay Bugnaw. Unya maniud to sa ta guys kay naghukad si tata kay sakto nga wala pa sad may paniud to dai suka nga hala nga nay sili naglutaw nya na poy sinugba nga tamba na poy inunon nya giprituhan dai niyang buwad. Puro gini siya tambal sa kwan. Tambal ginata ng papa. Tibugkor. Mga una ta sige na panalangin na kini. Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, the first, O Lord, amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Mga unta, mga unta. Dachi. Diyan na. Na princess. Tu bangko Ano kay lisngag grabe ka na imong ilong. Nagbaklay na po beta balik. Aman imong stand that sa de. Magananar na si Mama. Ay, butang na lang tungkuan di o tumbang ko nga gamay ba. Lamisa ba lamisa? Patong lamisa Queen. Kaon kaon. Sige na gana si Mama. Lamisa Queen. Kaon ta kay dili ni gubat. Pangasar mo nagaling ah. Ling. Ayo pangasar ling. Katunduhan ang paingon day. Sige ra to sila maritis. Hindi agi sa ni. Ni agi sa ni. Alo, oy, magilisa, galon ta. Agdagan man. Oh, man ba na yung kuan? Ay magliho ka. Way magliho ka. Ligo ba? Way magliho ka anta. Ligo ba? Kasi sa lipurin ng kamera dahil hindi kita na itong sudan diha nga. Pinaka namit. Bahaw na yun si. Itong dili bahaw. Ang sudan ng bahaw di kaon. Pero kanila kung Ang init to. Init dito yan. Kumelita natin yan. kaon ta guys. Naisinugban ni Queenie nga tamban. Negro. Negro ko na ba panilingling? Ay, sana all. Love love mama na. Sana all. Ay, baby. Love love baby day. Katawan ka na Ala, yung kansawan man. Sumunod ko yung lingling. Kaon ta guys. Kaon. Ito guys. Tugtog Jeje. Ay, Ukraine. Out, Jing. Dato yung kod Queenie oh. Sa Jing na Jing. Baon na, Jing. Agpasungit. Agpasungit na na siya. Gawat kalingling oh, pasungit. Jailing. Gabi pa man mo i-asin ko kuan. Tamban. Ilang kilo din eh. Minta. 100 lagi sa merkado. Mahal naman ilang merkado. Kaya abang na ba sila sa ilang kuang. Merkado mo na magbait gapon? Sayang. Sayang. Oo. Yung dagang tambang gapon ba? Kasi dagang nagbaras-baras sa Tamban ito ikon gapon sorry. Karon may wala kayo. kaya kasagaran nagsinggita. Tamban! Labas! Sinaw bagtik! Ah! Patik din siya. Dahil naroon sa kusilong, lukas na. Hindi, butangin ako nito. Hindi na pagkawa na. Hindi mo kakagpasungit. Hindi mo kakagpasungit. Panood to! Alay lang ga, kaon to lang ga. Dito lang. Ano na mama ang dessert? Ang recharge? Hindi ko dessert. Tarong na tayo na. Kasi na yung magtaguan ng dessert niya. Gawas ka ng dessert niya. Ubo ba? Lingkod. Pinakitan si ito. Alay lang ga, kaon ta. Dito lang. Napol na din natin. Ang ila power bank napol na. Dara. Welcome. Kaya na yun. Dessert yun. Wala ma.
Tawa, magaling ah. Ayun, Jing. Dessert. Hindi kayo ito may istorya dahil. Paano ba mo mama ang dessert? Dessert. Mabutag yung paglungog po. Butong ka maghulan gan? Ano to rin? Buka. Masinog na kay ref dyan sa Maghulan sulod di yan. suling. Sinakbilin na kay miniref na magtaguan man eh. Inay mo na. Sulod di sulod. Wala namin dessert ka. Tama na yung dessert namin guys. Sa buon man niya ah. Para ba ko Sa una, na-upload sa wa guys? pa may kuan, wa pa may kuryente, dito nga sa kaila. Kanya kay ang kuryente day katong diha, dili man dito ilang tisulay, ya man dito na ang Philippine. Di ba balhin nga dito sa globe. Globe ra man ang tawid ya. Ang tower din si sa globe. Hindi mo ko. Di ba? Ang may puyo ba dito man sa globe na nagbalhin. Klaro hasad. Magaling na sa kumbali mo. Tower sa globe ba, dito Ang dapit. kurente, balhin na dito sa globe. Tingala sa dami. Dito naman nagpuyo ang kuan. Dito naman nagkuan. Ang kaning dili sa Pikas murag smart man ang kaning dani sa Laberdad, nga tower. Ang globe ko to ni dapit sa puntod. Pero ikaw na sila napuyo dito sa globe ang ngalan. Dili ang kurente, gibalhin. Dito nagibalin sila. Sa ilang balay. Sa, pakain siya dali. Wala na yun eh. Mulis ko. Globe naman. Ito ma. Gutom gini si Koreana. Kamo na siya na-nude to lagi. Kamera manggod niya. Dugang hiluto ma. Kamera manggod natin dyan yung may kaitulog may kuan. Kapang nagkaon. Hamal. Lami gid sa nagkaon guys. Labi nagdaghan. Ya. Lami sa sudan. Sige, bulit mo. Ano sa nato kaliton? Tapos ang bulat baka ugod kaya ang bulat. Kasi ko na, di ba? Ang daghang kayo ang sa kasilok. Kamo kita lang basa-basa pa. Lain kayo kuan basa-basa pa mong kuan. Lain. Ang kanang uban basa-basa ang naman ng security. Nagkurot sa bili. Sabi nyo na security. Lang na security lang kalingi siling-lingan sa security. Bulit siya ukon-ukon eh. Kamukha mo kumadat sa camera. Oo nga ba siya man. Bala na nga ba siya ah. Ay, Jing. Eskwela na siya ba? Pirmerong eskwela niya. Tignan sa maestra. Ano man yung ngalan? Tignan mo kanyang maestra. Ito rama. Ako rin yung istorya sa iyong ngalan. Kaya hindi kayo kabiyaan. Uban bata nga nagpabiya. Yan oh. Nito guys. Wala na doon sa ma. Les nga yung ilong prince. Kalis na og ilaw. Kaon ta kay magbakla sa ta. Tugangin sa luto win. Dito na rin ba mo papa? Ay, ate kas. Hanapit. Ay bigas na lang. Dito pa yun. Abot na mo dito na nagwan ba? Balay. Balay, paliko na. Siya nga ba yung dala na ingon dito? Yan na yung dinhi. Na dinhi ra dapat. Sa amin ta dinhi? Sa dinhi ho. Ay, nato mong katong Ilan trabaho. Ano trabaho sa una bitaw sa Angels? Juan? Joan. Una si Juan dito? Oh, sada na rin. Kaligo mo to. Sada na rin. There guys, nahuman na may og paniud to. Nya nagpalitin si tata sa cook. Og daghang kayong salamat ma'am sa blessings nga imong gihatag. Nya kay ang wala din ako napalit na to ang paminta. Si tata na lang ako ipapalit. Tagaan ako siya ipapalit. Leso og dahon palita. Isog down. Oh, mulintan yun ako ganiha. Kay pag na ako pag kuan na to kay kamatis ra Bombay ahos. Tapusan tong siya. Paminta mo wala. Ikaw na lang palita. Og daghang kayong salamat ma'am nya manguli na po dayon mi kay Sa'yo ba gani? hapon na po. Alam na naman di ay. Chika-chika palagi gamay na abtan sa kuan. Kay napasad tawa pa ko naka-upload kay imbes nunta kay mag-upload ko nag burn out man. Na di na mi aglangan ta. Salamat din si. Salamat Oo. ma'am.
MJ, God bless po sa imo. Ay mo pa. adto na mi Jing. Diyan, princess. Bili na mo na princess din niya. Yo. Kay Layo-layo, baklayon kaya ako, Raisa. Kadanang nakoy kauban kay Bibo. siga kuno iyang ilong. Ito na, Mite. Bye. Bye-bye, Dani. Kita na ni video. Bye. Bye-bye. Pagkita video nga to ana. Salamat. Oh, ano na mi chart? Da. Oh, Salamat lang. Ito na, Me. Princess. Welcome. Let's go. Katuad na ko. Walik-walik na ko, dire. manguli na mi guys. Baklay ta. Kay dangog man dangog, uwan man. Di ka sulod ang motor. Muni lang agianan dani guys, oh. Nya pag mag-uwan pita. Na luoy ang mga bata kung magadto sa eskwelahan kay pita. Ay ilan na lang gid ni stylon kung paingon sila sa eskwelahan magkuan. Sinilas lang sa kay ay dito na sila magsapato sa highway na. Kay mabulingit man gid sila. Kay labi nag sa gunso ng uwan. Nanglan nila nilag na butas pero murag naaman pod sila yung mga butas dadto kay naman ko'y butas nakita tas ilang balay. Oh, kakao na kor. Wow. Sabi ko kakao na. Luya man. Luya magbaklay guys nga busog na. Ha? Pangihi. Ug agkalibang ka. Yan na mas Koreana kay malibang pa to siya. Diyan ka na mo, Ben. Ay, balbal yan, eh. Nasa na mama nagbihi. Pas na. Kaya mo talaga dyan nila. Ngihi ta siya guys, nangihi. Di naman na ihi ah. Labong gisabay ta to si Intot. Ah, pero di ito makarga. Hanata mo. Nya karon magkuan mi, maghapit pa mi dito sa merkado kay napapod may pamaliton. Ug daghang kayong salamat ma'am sa blessings nga imong gihatag. Amping ka kanunay diha ma'am uban sa imong pamilya ug daghan pang blessings nga moabot sa inyo ha. Ug daghang salamat sa tanan. To all viewers and subscribers, mga silent viewers, solid supporters, ug sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga baguhang subscriber, ug sa mga nag-share ng blessings sa amin, daghang kayong salamat. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Bye! Amlingin na, pero Para mag... Agtad na babaha. Wa ka gabae di agpababa ka.